Panahon sa quarantine, sama sa ubang kapuso nga naka-stay at home, nahimong busy sab si Kapuso Primetime Queen Marian Rivera sa paghasa sa iyang cooking skills. Si Argel Relator sa detalye. Dihang na interview sa At Home with GMA Regional TV si Kapuso Primetime Queen Marian Rivera. Gibutyag ni ini nga mas productive siyang naka-stay at home uban ang iyang pamilya. Gani, doon na siya yung mga na-discover sa iyang kaugalingon, labi na sa cooking. Mas nagkaroon ako ng knowledge na mapalawak po yung kaalaman ko sa pagluluto, especially literal na mga lutong ulam, tsaka baking na hindi ko nagagawa dati. Nagagawa ko pero siguro hindi palagi. Ngayon kasi parang nagkaroon ako ng time na maka-discover ng mga, ay, kaya ko pala yun. Ay, subukan ko nga. Sa iyang social media, gikonsidera niyan nga sa panahon karon, everyday is a family day. Ug nagpasalamat siya nga makauban ug makabanding niya ang iyang mga minahal sa kinabuhi. Ug siya mismo ang nag-prepare og pagkaon nilang magpamilya. Ang iyang specialty mao ang lamiang menudo nga favorite sab kaayo sa iyang mister nga si Kapuso Primetime King Dingdong Dantes. Actually, malalim ang kwento ng menudo. Kasi si nanay, yung lola ko, napakasarap magluto talaga ng menudo. Tapos ang catch dyan, ni isa sa kanila na kanyang mga anak, wala siyang binigyan ng recipe na yan, kundi sa akin lang. Ug karon sa pagsaulog ni Kapusong yan sa iyang adlaw na tawhan. Gikan sa GMA Regional TV 1 Mindanao. Happy birthday, Kapusong Marian Rivera! Ako si Argel Relator para sa 1 Mindanao.